man sila kang Jesus nga manluluwas ta. Matagpitin sa orasan, may tao nga sa kinabuhi nakabsan, asa siya paingon, aduna ba'y kasiguruhan, humaning kinabuhi sa kalibutan. Restuhanon, pagpagkabanang, atagi o pili ang imong nadungog kung nakita. Kinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ta. Diyang siya sinutan na tungod sa pagpadayon sa pagkakasala. Unya di ay ang hinungdan, wala sila nasugimlan, at tubangan sa Diyos kinsay Panginoon. Kristohanon, pagpagkabana, atagi o pili ang imong nadungog o nakita. Kinahanglan man sila kang Jesus